Okay, welcome to my FB page on YouTube channel. Kini inyong lingkod si Pastor Armando S. Montero ay nagbabalik. Maayong hapon kaniyong tanan mga kaigsunan. Pizza 23 sa bulan sa April, year 2025. Na ato na pong ipadayaw ng ato ang nabiyan nga subject which is the outer darkness. Ilalom sa main theme na to nga the gospel of the kingdom. Shout out sa tanan mga kabinatid pastors, kabinatid churches sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Na mga kaigsunan ko sa Ginoo, ato nang ipadayon ng nabiyaan nato katong sa state of being, kahimtang sa kinabuhi og nanata karon sa ikaduhang punto, state of being during wrath of God, 1335 days according to Daniel chapter 12 verse 12. So ato makita din sa Daniel chapter 12 verse 12 nga matud pa dinhi, blessed is he that waiteth and cometh to the 1305 and 30 days. So atong mabasa sa Daniel chapter 12 verse 12 ang kahimtang sa mga napili og nakatupan, nasyatupan na dispilo og ning gitawag nga napildi, ilahang state of being o kahimtang sa kinabuhi panahon sa ang initawag nga wrath of God within 1335 days mga kaigsunan. So ato ang ipadayon mga kaigsunan unsa ang kahimtang ang letter E, ang children of disobedience according to Ephesians chapter 5 verse 6. So mo kini ang mga anak nga masupilon, no? Let no man deceive you with vain words, for because of these things cometh the wrath of God upon the children of disobedience. So mga kaigsunan, it is sad to say nga children na unta pero nahimo kining na disobedience og klaro gyud kayo kung ikaw nahimong children of God nya disobedient ka, dili gyud malipay ang Ginoo kanimo mga kaigsunan. Musa nga dili kita mag-disobey tungod kay adunay kapungot sa Ginoo, kanang gitawag nga wrath of God, og makadawat gyud og many stripes ang usa ka ining gitawag nga servant nga dili matinumanon. Now ato makita dinhi sa Lucas kapitulo 12 bersikulo 46 hangtod sa 47. Ang Biblia nagapamahayag ang agalon niadtong ulipon moabot sa usa ka adlaw nga wala niya paabuta og sa usa ka takna nga wala niya hibalui og magahingilin kaniya og magatudlo sa iyang bahin kauban sa mga dili matinuohon og kadtong ulipuna nga nahibalo sa kabubuton sa iyang agalon og wala mag-andam bisan magbuhat sumala sa iyang kabubuton pagabunalan og daghan. So masabtan nato dinhi mga kaigsunan nga karelasyon na o na nasundot na sa iglesia sa itong Ginoo o nakasinati na sa mga kaayuhan sa tuang Ginoo, mga blessing apan nahimo siyang servant nga unprofitable o wala nagaandam o wala kini nagabuhat sumala sa iyang kabubuton. Mosa mga kaigsunan na kining maong sulugoon pagabunalan og daghan. Tungod kay kung nituman unta ni siya, maangko niya og gihatag sa Ginoo ang gingharian nga diin niyang gisaad, daanang gisaad gikan sa mga patriarch og hantod kanato nga mga hentil nga nakabahin sa Bag-ong Testamento nga iglesia nga gitukod sa atong Ginoo. Muna mga kaigsunan ang kahimtang o state of being sa mga napuspusan o sa mga na-cancel o sa mga nangatagak gikan sa iglesia sa ato ang Ginoo, mga firstborn membro sa firstborn church nga iyang ipangbaligya ang ilang pagkapanganay. Letter C, resurrected, saved from all outside or inside of Christ church. Mo kini ang kahimtang sa mga nangabanhaw, no? Ang nangabanhaw nga mga luwas pagka-impiernuanon, outside man sa iglesia sa itong Ginoo or inside sa iglesia sa itong Ginoo, mo kini ang state of being kanila. Sa panahon sa kapungot sa atong Ginoo, grabe ilang pangitao ng kamatayon mga kaigsunan. Revelation 6:16-17,
og nagaingon sila sa mga bukid og sa mga pangpang, pangatumpag kamo, ibabaw kanamo, og taguon ninyo kami sa naong niya nga nagalingkod sa trono og sa kaligotgot sa kordero, kay miabot ang dako nga adlaw sa ilahang kaligotgot og kinsa ang arang makasukol. So mo na ato makita mga kaigsunan ang kahimtang o kahimtang sa kinabuhi, state of being sa mga resurrected saved from hell, outside man o inside sa church, na diin ang ilahang kahimtang pangitao nila ang kamatayon, magpatumpag sila sa pangpangapan ng kamatayon, nagapalayo na. Dugang pa sa Revelation 9 versikulo 6, ang Biblia nagapamahayag og niadtong mga adlaw pagapangitaon sa mga tao ang kamatayon og kini dili gayud igakakita nila og mangandoy sila nga mga matay apan ang kamatayon mo kalagiyo kanila. So mao kini ang state of being mga kaigsunan sa wala na rapture, wala nakasulod sa gingharian, wala nahatag kanila ang gingharian o kini nanganlaray ni sa wala o kini nga mga tawhana mga resurrected saved from hell, ready na ni paghaharian tungod kay mo lang ni mabilin, mo lang ni mga mabilin mga kaigsunan ang sa panahon sa kapungot sa Ginoo. Pero ang unsaved mga kaigsunan sa pagbalik sa atong Ginoo, ang unsaved nga mga buhi nga maabtan sa tuang Ginoo, pagapatyo ni sila tanan. Sumala sa Lucas kapitulo 19 bersikulo 14 og moambak kini sa bersikulo 27. Mao kini ang ipamahayag sa Biblia. Apan ang ihang mga talik lungsod na nagdumot kaniya og gipadad-an og usa ka tugon sa ulahi niya sa pag-ingon, dili kami buot nga kining tawhana maghari kanamo. 27. Apan kining akong mga kaaway nga dili mo buot nga ako maghari kanila, dad-a sila dinhi og patya sila sa akong atubangan. Muna mga kaigsunan nato makita diha ang state of being sa mga unsaved, wala gyud mabilin no sa pagbubo sa kapungot sa ato ang Ginoo. Diin ang pito ka bayals nga ibubo prior pa nga motunob si Kristo dinhi sa yuta ug maghari siya. So iya sang latiguhon og puspusan kining mga unfaithful nga diin igo lamang naluwas sa pagkaimpernohanon o kitong dili luwas nga maabtan nga buhi sa pagbalik sa atong Ginoo. Matod pa sa ilahang sentimento, dili daw sila gusto nga maghari atong nagalingkod sa trono. Mao na nga ningon si Kristo, di day mo gusto nga ako maghari, so dada silang tanan dinhi og pamatya silang tanan. Mao na mga kaigsunan, walay unsaved sa paghari unya ni Kristo Jesus tungod kay mga matay ni sila. Gani di ni kaabot og 7 bayals no. Sa kuan pa lang, unang bayals pa lang ibubo sa yuta, mahimong nga maul-ul nga nuka dito sa suba, ibubo walay isda nga mabuhi kay mahimong dugo. Ibubo na pud ang ikatulong nga panaksan kapungot sa Ginoo dito sa dagat, mahimong dugo. Amo ang dagat sanglit og wa na gyapoy mabuhi nga isda. So og aduna kini mga indikasyon mga kaigsunan nga ang unfaithful diri nga maabtan ilang pangitao ng kamatayon apan nagpalayo apan ang kini mga unsaved, so mga matay kini sila, walay pagkaon o naapagyoy kining gitawag nga angel of death nga mooy mo gather kanila og mahimo sila nga pamatyon tanan. Busa mga kaigsunan, salamat sa iyong pagsubaybay na pud karon nga ikatulo kini kabahin sa moong nga subject nga outer darkness. Hinaot nga ang Dios manalangin sa inyo nga una-una kasing-kasing o gayon taon kalimti nga ko ang FB page, so pag-like mga kaigsunan o pag-subscribe o i-share sa atong mga kaigsunan sa dili pambalik nga atong Ginoo aron nga aduna po kay kabahin diha sa buluhaton sa atong buhi nga Dios tungod kay atong main team the Gospel of the Kingdom, malukop na kani pagwali ang maayong balita sa gingharian, mao na agayod ang katapusan. Busa mga kaigsunan ato gining paspasan aron nga wala na ipangulipas unya ang mga katawhan. Diin kadtong mga katawhan o mga karnero sa atong Ginoo nga diin nagsibat-sibat disiplinahon o kadtong mga kanding ibutang sa wala
og dili kini makaapil sa mong rapture, og dili kini makaapil sa kasal, og dili kini makaangkon sa gingharian sa atong Ginoo, asanglit kini pagapuspusan og daghan. Sa mga kaigsunan, naapoy mga luwas nga gikan sa lain nga mga pundok nga founded by men, igo lamang sila naka-enjoy sa kaluwasan nga ordinaryo nga salvation from hell. Apan gamay ra ang ilang puspos, bintahan na lang, no? Pero mo gyapon puspusan gyapon. Mas labing maayo higalay gison o kung membro ka man sa tinuod nga iglesia sa atong Ginoo, undangan na ang pag-unfaithful, undangan na ang pakabutbuton, undangan na ang pagwalay tagad sa mga buluhaton sa atong Ginoo. Samtang layo pa mangimbuhaton kita, mangandam kita aron nga dili kita makatupan, masyatupan, o dili kita mapildi sa maong atong nabatunan na tungod kay maporpit kini ang mga atong ipanghimo kung dili ta makaabot sa finishing line o dili ta makagraduate sa makang Pablo, matod pang Pablo, I finish my course, no? Una samtang layo pang tanana, samtang may kinabuhi pa, samtang may buhay, may pag-asa pa mga kigsunan. Atong i-recover kung dapat ang i-recover o ipatsa pa nato ang mga failures na to, mga lapses na to, o ato kining siguroon ang ato ang status, no? Nga diin kung nakay pagduha-duha, undergo ka mga kaigsunan sa load cleansing para nga ma-secure ka. In order to secure, you must erase that doubt mga kaigsunan. So daghang salamat o kini inyong ubos nga lagad. Panamilit ka ninyo, Pastor Armando Montero. Bye bye. Bye bye for now. Hanggang sa muli, magkita-kits tayo.